Ang igsoon ko ni Kristo ngayong gabi kanatong tanan karon sa gabi na ron magpadayon na sa itong mga gibuhaton sa pagpanubag sa mga atakes itong maigsoon ang dili katoliko tungod kay kung kining mga ilang pangatake atong simbahan magpadayon kini nga watay tuwag marag magtuos nga husto sila kaya lagi ang bakak balik-balik mahimong daw tinuod atong tao nga masayon mga niyata aron nga atong ipambit ang Diyos hibawan may tugod sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana apat sa dili ta magsugod ngayon tataog pangariya sa Dios kay wa matemhimo kung wala siya. Magampo na ta. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ama namin, ilibo po ninyo sana kami sa lahat ng masama, karamdaman at sakuna. Hiniling po namin sa inyo na ipahintulot ng manaig ng puot ng aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng mga pasubok sa dumating sa aming mga buhay. At tulungan po ako, Panginoon, maipaliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo sa simbahan mo at tinili ko po ito sa pangalan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ang mga isoon atong pag-iskutan karon ito ining Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 versikulo 6 kanto sa 7 na atong basahon nagyon diri. But when you pray, go to your room, close the door, and pray to your Father who is unseen, and your Father who sees what you do in private will reward. Unsa kuno? Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang portahan ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Di mudo ngadto maigsoon moingon na nga di na ta mosud simbahan kay moadto pa ta simbahan makasala na hinunta. Manang usul ta sa lawak, usul ta manira ta. Mas malipay pang Ginoo. Igsoon. Kundi lagi tiyosod ubasa na to, igsoon. Mahimong mahitumpawag ta sa kaalautan. Manuman. Kay si versikulo 7 ligingon man. When you pray, do not use a lot of meaningless words as the pagans do, who think that their gods will hear them because their prayers are low. At sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sigibuhat sa mga magtotoo. Kinsa nagunaw na matubagon tungod sa ilang taas ka pag-ampo. Magbuti pa sabot na kung mag-ampo ka sa paggamit nga pulong nga walay kahulugan, karabang mga pulong ba nga wala hinundan niya, balikunin mo ng pulong nga hinundan, hindi mayo. Mo nga, mag-ampo ko no, atun na sulslawak, batun pa nila. Sa'yo, isoon, nga naman, nag-iyong daw Ginoo nga katong mga pag-ampo nga mga dinyos nga pag-ampo at lawak, wa man nag-ingnan katong mga pakaron ingnon.
ang inan ikatong magparuing nun. Nganuan, kay diya sa Salmos kapitulo 100, versikulo 4, ang sa'y payag niya atong basahon. 100, versikulo 4. Ano payag? Iyon. Enter the temple gates with thanksgiving. Go into its courts and with praise. Give thanks to Him and praise Him. Unsa kuno? Sunod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Hasta pasundon sa kwarto ba? Dili oy. Hasta sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Asa man sulod sa templo adto simbahan. Di kay kwarto kay ginan lagi sa atos kwarto ampo ga sulod gato pagpagkarinon ka lang. Kana ba pagampo ba nga inon ba nga disdon? Nya di ay. Murag luto Ginoo apan dili di ay. Sinana ba mga klase sa tao? Ngunit ingnan niya kay paganom na sistema na sulod na silawak. At dito ampo sulod silawak kay gantihan pa kas Ginoo. Kaysa usagatos lagi, Salmos usagatos 4, nag-ingon lagi. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Asa padayga adto sa iyang balaang puloy-anan. Dili lagi sa kwarto di ay. Una nga ato igsuon tungod lagi kay wa po'y basa-basa kita sa Biblia po, munang makaingon lagi po nga, maot po'y naabtan lagi. Kay, wala lagi basa-basa. Kung sabi yun di Propet Jeremias, kapitulo 26, versikulo 2. The Lord said to me, stand in the court of the temple and proclaim all I have commanded you to say to the people who come from the towns of Judah to worship there, not leave out anything. Unsa kuno? Giingnan ako sa Ginoo, tindog dito sa wanan sa templo, o isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tao naggikan sa kalungsuran sa Huda ug muadto sa templo aron pagsimba. Asa? Adto sa templo aron pagsimba. Dili kay sa kwarto. Busa igsuon, sulod kita simbahan. Adto sa makampo sa simbahan. Kay dito sa simbahan gud, adto na to mahimamat ang buhing Kristo. Diya sa Eucharistia. Muna adto gid sa simbahan simba ta. Diya sa Lucas kapitulo 19, 46, o say payag rin sa Lucas. Seeing to them, it is written in the scriptures that God said, my temple will be a house of prayer, but you have turned F into i-hideout for slaves. Unsa kuno? Giingnan niya sila nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan apan gihimo ninyo kini nga tag-anan sa matulisan. Usa ang balay nga alampuanan mo lagi na ang simbahan. Munang sulod kita sa simbahan. Munang kadang iyon di sa simbahan ayaw, sayop na. Sulod kita. Salmos 43, 132 City. Usay payag sa awit ni Ren David. 32 City. We said, let us go to the Lord's house. Let us worship before His throne.
Come to the temple, Lord, with the cabinet box, the symbol of your power, and stay here forever. Nga miingon kami, mangadto sila sa gipuy-an sa Ginoo. Magsimba kita at ubangan sa iyang trono, lakaw o Ginoo ngadto sa imong dapit gapuloy-anan uban sa sudan sa kasabutan nga mo'y ilahanan sa imong gahom. Asa sulod sa templo. Templo yun. Ya, gidungagan pa yung Hari David sa 48:9. Nung sa yung Hari David. 48:9. Inside your temple, O God, we think of your constant love. You are praised by people everywhere, and your fame extends over all the earth. Na sulod sa imong templo, O Dios. Salmos 48:9-10. Sulod sa imong templo, O Dios, na malandong kami sa gugma mo nga walay pagduman. Gidayeg ka sa katawhan sa daang dapit ug ang imong kabantog milukop sa tibok kalibutan. Naghari ka uban sa justisya. Asa ang dapit adto sa simbahan kay naa diha ang gipuy-an sa Dios sa simbahan. Bangniyo sa Lucas 21:1-4. Unsay payag sa Lucas 21. Jesus looked around and saw rich people dropping their gifts in the temple treasury. And he also saw every poor widow dropping into little copper coins. He said, I tell you that this poor widow poured in more than all the others. For the others offered their gifts from what he had to spare of their riches, but she, poor as she is, gave all he had to live. Nga, sa ato pa, mitanaw si Jesus sa panaglibot ug nakita niya. Asam niya siya nakita sa templo. Mitanaw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato nga naghulog sa ilang mga gasa sa sudanan nga gipadudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmayng sitsilyo. Mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga naa nga mas dako ang gihatag ning kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay naghalag na siya sa iyang mga gasa, sa ilang gasa nga sobra sa ilang bandi, apan siya bisan pa sa gamayng kakabus, bisan pa iyang kakabus miatag sa tanan niyang kabuhian. Muna nga sulod kita simbahan adto kita mukampo sulod sa simbahan. San Marcos Kapitulo 12, versikulo 41.
42. As Jesus sat near the temple treasury, he watched the people. He watched the people as they dropped in their money. Many rich men dropped in a lot of money. Then a poor widow came along and dropped in 2 little copper coins worth about penny. He called his disciples together and said to them, I tell you that this poor widow put more in the offering box than all of others. Samtang naglingkod si Jesus at bang sa panudanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog dito sa mga ilang mga hadad, daghang mga dato nga naghulog ug daghang kwarta. Niya giduol sa ulganan sa halad ang usa ka byudang kabus o gihulog sa duha niya kagdagbay sa lapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang matinunan ug ingnan, sultihan ko kamo. Ang gihulog nining kabus nga byuda labaw pa kay sa hulog sa uban. Sa debate, dito sila sa templo ni Simba niya pag-tithing siya, nihulog itawon ang byuda, duha ka queens. Pero dato, daghang gipangug ang dato. Pero sa giyon ni Jesus, mas kikalipay pas ni Jesus ang byuda. Tungod kay bisan siyang kakabos, nihatag pa siya sa tanan niyang kaptangan, pagpaila kini sa gugba sa byuda. Na muna isuon nga sayop na nga dita mo sulod sa simbahan ari das balay ta sayop na nang sulod sa simbahan ano po. Daghang salamat igsuon sa sulod gayon buhay maghimong sa taglaing nga tiba makapadasig natong tanan sa pagturuan. Kay importante mo ni pagpalagsik ba sa atong kalag. Kung importante man ang mga kalanon sa atong lawas, mas importante po ang pagpalagsik sa kalag. 1 Timoteo 4, Kapitulo 4, versikulo 8. Salamat ngayong gabi ang tanan o magkampo kita sa panapos sa pagkampo. In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael the Archangel, defend the battle, the our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray. And do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into the Satan, and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.